usahay kita'y sad-an sa kinabuhing Kristohanon dili angayan tungod sa atong mga binuhatan. Naway dili ug way nungdan ay pagkapait gayon. Kristohanon gitinuon, Kristohanon kung imong tanawon, apan di ay nagpakaroon inom. Pagtagad sa silingan dili maayo, di makapailog taas o karbo, ug ang dila walay preno, hait pa sa krusilyo. Ay pagkapait gayon, Kristohanon gitinuon, Kristohanon kung imong tanawon, apan di ay nagpakaroon inom. Sa panahon nga sa pagsimba, sige mugot ang hitsura, sa furok selfie ang giuna, di makapaminaw sa nagaistorya. Ay pagkapait gayon, Kristohanon gitinuon, Kristohanon kung imong tanawon, apan di ay nagpakaroon inom. Mga higala kini paminawa, mga kamatuuran ning kalibutana, matahong nga kinaiya sulubong ta, kay si Jesus ang sulundan ta. Ay pagkapait gayon, Kristohanon gitinuon, Kristohanon